Hello, hello. Kauwi ko lang galing sa trabaho. Maligo tayo ng ice. Ano? Traffic ng mga tao. Ligo tag ice. Maligo tag ice diri banda. Magbuhat kog up ngalan ako. Oh. Wala mahimo ba? Kuantang magsuwat tag uan. Aplido nako. Bugno man. Di makaya. Gikan ko sa trabaho ba? Mani ang resulta sa happy weekend. Happy Sunday. Diba? Puting bugnaw ah. Naglaag si Bidiko. Magsuot og pangalan diri. O may kuan kahoy diri. No. Lindot tayo maglaag. Gahapon pa ni nasugod ang ice diri ba? Nag-snow. Gahapon pa. Nag-ice diri banda. Na mga tao. Okay guys. Bye-bye kay gitog na nako. Bye-bye. Oh, nagsugod na, nag-ice, daghan na kay ice diri. Bye-bye.